Okay, so what's up guys? So sa mga new car owners na guys, kung nagani mo mga tingog sa inyong sakinan nga wonder mo asa gikan, i-check niyo ni guys ang problema sa akong sakinan kung ngani ba ang problema po sa inyong sakinan. Tara. Mo ni ang atong i-check karon guys ang engine support niya. Okay. Na ako'y napansin diri guys. Tanaw ko niyo ni nga bolt. So kani nga bolt guys is mo ni nag-support sa atong engine. Sumpay sa atong transmission padulong sa support niya diri sa sakyanan. So muna nag-wonder ko guys nga bisag mag freewheeling ko naman gyapoy ugong nga sound ang gana ko sa ilalom guys nga di na ako madetect asa. So kaning atong sakyanan guys is gikan ni sa shop mga 3 months ago kay atong gipailisan ang clutch master sa iyahang release bearing. Okay, so ayan guys, murag wala kay ni mahugti sa mechanic guys, so kay nila ma-double check. So atong testing anong hugot ang mga bolt karon guys kung mura ba gihapon ang atong madunggan nga vibration sound magdaganta. Usually magdunggan nimo siya guys kanang hilom ang dalan guys. Hamis ang dalan kanang naga freewheeling ka. So naagid siya vibration nga sound guys nga di nimo masabtan guys asa gikan. So karon amo nang i-test nilang lang ang car guys. So, i-test na to kung napa ba ang katong tingog nga atong nadunggan after na to ma-fix ang kadtong nagluag nga bolt guys. Moment of truth. So update mo niya guys. Okay, so yan guys, na-test na namo nilang lang ang car. So nag-drive mi og mga almost 10 kilometers guys. Padagan po ta mga 60 to 100 kph guys para ma-test nato kung kay katong nga vibration is dito to si magawas kung ingana ng speed ang atong gidagan guys. So successful ang atong fix guys sa ato ang kuan car. So ang issue sa atong car guys is natay vibration sound nga madunggan maliban sa tingog sa sakyanan, maliban sa vibration sa sakyanan. Kung kabisado na ninyo inyong car guys, so ma-feel gid ninyo guys kung may something dili mao nga tingog sa sakyanan. So sa part sa driver guys, murag annoying na siya kung imuha na siya ang paminawon or every time nga motingog na siya. So tip na ako guys sa mga newbie drivers or sa mga new car owners, especially guys kung napalit ninyo ang inyong sakyanan second hand, so expect mo nga nagin na yung mga sound nga mga annoying guys nga madunggan na to every time nga mag-drive da sa biyahe. Tip ko lang guys, pag namoy nadunggan nga something weird nga tingog sa inyong sakyanan during biyahe ninyo, ayun yung pasagdi guys. So kung dili mo skilled or wala mo talent sa pagkubi-kubi, be sure to contact mechanic guys nga inyong gisaligan. Posible guys kung wala na ko to na fix in the long run, ang akong engine guys is isa lang ang naggana nga engine support. So ang isa na to ka engine support ato guys is loose ang mga bolts. So
mo to ang nag-cause og vibration. Then pag nakusog nga vibration guys, so expected nga ang nagi na siya lain nga part nga maapektahan ana. So posible nga mag-crack ang isa ka engine support and mga tanggal tong bolt nga mga loose. So diha na magkadagan-dagan atong problema guys. And much worse is mag-cause pa ni siya accident. Okay, so yun guys, that's it for today's video. So thank you for watching and see you in the next video.